What's up, mga kabinta? My name is DJ March Barrios. Just click and subscribe. Just click and subscribe! Just click and subscribe. Mga kabinta, welcome to Banginuhan Public Market. So, lang sa Karon din sa Banginuhan. Ay, happy rin. Dili, dili, dili. Kilawan na na. Ay, tanaw na. Dili, tanaw. Kilawan. Dili, dili, kay tatanaw. Thousand years later. Good evening to all of you, mga kabinta, okay? Ako'y mensahe kay Idol, no? Idol Raffy Tulfo. Ako, no, nagpasalamat ko kay Idol Raffy Tulfo. No, kay dagan ki siya gipangtabangan, no, dagan ki siya gipangtabangan na mga tao. Okay? So ang iya na kung maabot na ka dito sa iyang kuan, kung reklamo ka, iyang gina gina timbang-timbang ba, no, gina timbang-timbang niya ang sitwasyon. Dili dili mo na akong nabiliban kay Idol Raffy, dili kay basabot na kung moabot ka dito sa iya ha, iya kang iya din kang labanan, iyang tanawon ang sitwasyon kung ikaw ba ay nagbuhat-buhat lang kag istorya, diba? Iyang timbang-timbangon. So una nabilib ko kay Idol Raffy, pero nagpasalamat gyapon ko kay kung dili tungod kanang iyang programa, no, kanang isumbong kay Tulfo, di ba? Raffy in Action. Ako gitanaw na ko ng iyang video, iyang kuan, ang inana no, iyang programa sa TV tapos sa internet. Dagan kay diya mga naga reklamo, no, nasulbad, no, nasulbad ang mga gikan sa nag-away, tapos gipang ayos ni Idol Raffy Tulfo. Di siya gusto ba nga kanang kuan, kanang dili dili ni ipaayos ang mga kuan bago mahuman ang programa, maayos ug mahimo ana lang gid, no. Idol Raffy, saludo jud ko sa imo dol, no. Saludo, saludo jud ko sa imo, Idol Raffy. Kanang nanay nanay kakampi ang mga kuan ba, kanang mga biktima, di ba? Ingon gani niya nga bisa pag ikaw nga ikaw ang pinakakuyaw sa inyong barangay o sa inyong lugar, ayaw jud og kuan-kuan sa iya kay wala daw siyang kinatatakutan si Idol Raffy. So mo na kung the best biliban nimo, Idol Raffy, no, mo na nga walay walay kinikilingan, di ba? Madato og mapu bisa paglagig dato kay ka, basta sa Idol Raffy ang imong kalaban, nako, magtago ka na kay sa Idol Raffy na ang bahala, di ba? Idol Raffy, Idol Raffy, Idol Raffy, Idol Raffy, yeah, Idol Raffy, Idol Raffy, Idol Raffy, yeah. Okay, so dagan kayong salamat, Idol Raffy, no. Thank you, thank you, thank you. Ako maingon, walang puwas akong pasalamat sa imo, Idol Raffy. God bless to all of you. Unta unta mas madaghan pa ang imong matabangan, Idol Raffy Tulfo. Sige, ciao.